kontrahan sa lapi. Piliin ko magyuda kay Esperanza duha romansa yung sa lapi anak pag-awilan. Kakurian akong kahintang kunuyab naman at pag-awilan. Hayaan gamit kahindaan. Kauyab ko na ko sa nunanon pa. Ang kwarta kay duruhin ka lang sa anuyab aginawing karasa. Kauyab ko na ko sa nunanon pa. Oh no.